Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon, ani anak kita sa Domingo sa pagpasakit sa Ginoo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online, and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon kudiha ni Kristo. Sulod sa 5 ka semana nangandam kita, pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagakatigom kita aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan lukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundon nato siya sa buhing pagtuo. Kung makighiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pag-antos sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Ning tungura, dapiton ko kamo sa pag-isa sa inyong mga lukay o palma. Kamo usab nga anaa diha sa inyong panimalay, iisa kunduna mo dihay mga lukay. Mag-ampo kita.
O Diyos nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyoni kining mga lukay ug mga palma, ug himuha kini nga balaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo, aron usa ka adlaw ni ana, mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo kanimo pinaagi ni Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tawo si Jesucristo among manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagi sa pagpakatawo ug pagpakamatay didto sa krus. Himua kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tawo, pinaagi sa pagsunod sa iyang panigingnan. Mahimo unta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo ako mudasig ni adtong gikapuyan. Matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako mosupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mo hampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa, o gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako, nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagtanaw kanako, nang yamit kanako, nagbugal-bugal sila kanako, sa ilang mga ngabil naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kung nahigugma siya kaniya. Diyos ko,
Gitabangan ako sa kapanon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Inang gipanagbahin na lang kanila ang akong mga sapot. Ug sa akong bisti nagripa sila. Apang ikaw, Ginoo, ayaw pagpalayo ka nako. O hinabang ko dali sa pagtabang ka nako. Isangyo ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuonan. Sa taliwala sa katilingban daygon ko ikaw. Kamo nga madlukon sa Ginoo dayganon niyo siya. Kamong tanang mga kaliwat ni Jacob himaya siya. Diyos ko, Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Angay batunan ninyo ang huna-huna ni gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios, pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanan binuhat nga atuas sa langit ug sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Silang sa
Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Lucas. Ang tanan mitindog ug gidala nila si Jesus sa atubangan ni Pilato. Ug didto gisumbong nila sila miingon. Ang kahanang sakpan namo ang kasalaan sa atong mga tao. Ang awhag kanila sa iyong pagpayag buhis nato sa emperador. Ug yaangkon mo sila mauang Mesiyas sa kahari. Si Pilato nangutana kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo. Unya miingon si Pilato sa mga kadagpuan sa mga pari ug sa mga tao. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiuga siya kagubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea. Unya milibot sa tibuok Judea ug karon ani anahuhi. Sa pagkabati ni Pilato niini nangutana siya. Taga Galilea ba kining tawhana? Ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan di ay sa dapit nga gimanduan ni Herodes. Ipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem ni adtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes pagkakita niya kang Jesus, kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya, ug dugay na siyang nagtinguha pagpakikita kaniya. Labot pa niini, nangandoy siyang butan-aw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa, gipangutana ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang, apan wala gayod mutubag si Jesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug mipasakag ug-at nga mga sumbong batok kang Jesus. Unya, gibugal-bugalan siya ug gibiay-biay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisuluban siya nilag harianong bisti ug gipadala balik ngadto kang Pilato. Niadto gayong adlaw, nagkahigala si Herodes ug si Pilato. Kaaway sila kaniadto. Unya, ipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga panuan ug ang mga tao ug giingnan sila. Inyong gidala kanako kining tawhana. Ug mingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tawo. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan. Apan nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsa sa mga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an, kay siya gipadala man niya pagbalik kanato. Walay nabuhat kining tawhana nga angay silutan sa kamatayon. Busa, ipalatos ko lang siya ug unya buhian. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka kagubot nga nahitabo sa syudad ug tungod kay siya nakapuno man. Buot si Pilato nga buhian si Jesus, busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao. Apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Sa ikatulo kahigayon, miingon si Pilato kanila. Apan unsa bay sala nga nahimo niya? Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga angay silutan sa kamatayon. Ipalatos ko siya ug unya buhian. Apan mipadayon sila pagsinggit ug kusog kaayo nga si Jesus kinahanglan gayud ilansang sa krus ug milampos gayud sila sa katapusan. Busa, ipahantang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo ug gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili, ang gibilanggo tungod sa pagpanggubot ug sa pagpatay tawo, ug gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila kaniya ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, ikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene nga nagpadulong sa syudad gikan sa panika. Idakop nila siya ug gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Jesus.
May dakong panon sa mga tao nga misunod kang Hesus, ug pipila kanila mga babae nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Ug milingi si Hesus kanila ug miingon, Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay moabot ang mga adlaw nga moingon ang mga tawo, bulahan ang mga babae nga dili manganak ug ang mga babae nga wala makapanamkon ug wala gayud makapasuso og mga bata. Mao kadtong panahona nga ang mga tao moingon sa mga bukid, pangatungpag kamo kanamo ug ngadto sa mga bungtod tabuni kami. Kay kun kining mga butanga gibuhat pa sa lunhaw pa ang mga kahoy, unsa kahay mahitabo kun kini laya na. Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga pulos kriminal aron patyon uban kang Hesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila si Hesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa diha sa iyang wala. Unya miingon si Hesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagtindog dito ang mga tao ug nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagpuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang lupad. Pulwasas niya Sa iyang kaugalingon, kung siya ang Mesiyas, ipili sa Diyos. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila ug gitunulan siyag bino ug miingon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw Mao ang Mesiyas, luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita aning adinhi gisulutan sa maurang silot. Apan ang silot kanatong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuot. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Hesus. Jesus, hinumdumi na ako Kung maghari ka na. Miingon si Hesus kaniya. Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Mga alas 12 ang takna, sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang tabil didto sa templo. Unya misinggit si Hesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti ni ini, namatay siya. Mangluhod palihog. Manindog palihog. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo ug gidaig niya ang Dios sa pag-ingon. tinuod gayud nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtan-aw, na mauli silang tanan nga nagpukpuk sa ilang mga dughan. Ang tanan kaila ni Jesus, lakip ang mga babae nga misunod kaniya sukad sa Galilea. Nagpaantaw didto aron pagtan-aw niining mga butanga. Mao kini ang pasyon sa atong Ginoo. Manglingkod palihog. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sa atong pagsugod ni ining balaang mga adlaw sa tuig ug sa atong pagsunod ni ining semana nga balaan,
tuguti ko pagpadayag ni ining mga panghinaot o mga malaunong mga pag-ampo agig pagpamalandong ni ining Domingo sa Pasyon, Domingo sa pagbindita sa Lukay, or sa in English, Palm Sunday. Para matagaan mo gamayng giya sa akong pamalandong, hinumdumi lang ang upat ka letra, P-A-L-M, Palm. Ang gusto kong tanako, Lukay, taas man, Pasyon, samot kataas, mubo lang ato pamalandong. 4 letters. So good ta. Sa atong pagsulod, sa atong pagsaulog sa Semana Santa, manglimbasog kita sa panagdait, peace o kalinaw. Hinaot, mauni ang atong paningkamutan nga ang Semana Santa na ay panagdait, na ay kalinaw nga matagamtam sa matag usa. Usbon ko, manglimbasog kita alang sa panagdait, kalinaw. Ug ilho nato ang pipila ka mga lakang sa maong panagdait. Dili lang na siya naa sa naa sa huna-huna, naagyud tayo mga konkretong mabuhat aron makabuta ang panagdait. Sama pananglit sa panag-uli. Pag pinasaylo ay ba? Forgiveness. Mangayog sorry, mudawat pod og sorry. Konkreto na nga lakang aron matagamtam ang panagdait. Kamong nagbungol, sugdi na, balaang simana kini, Holy Week, balaan nga buhat, forgiveness, pag pinasayloay. Murason ta usahay, lisora anak pader, unahuna ray lisod, sugdi ragod, ang gibungulan, so try to greet. Paningkamuti, panaghiuli, forgiveness. Ayaw una o balibari, mag-una magutag balibad, sugdi ragod. Ug kung anaa ang maong buhat sa panaghiuli, dili layo nga mabansay ta, mabansay nato ang panaghiusa, unity, communion. Tanawa ragod ang mga nagkabangi nga mga sakop sa panimalay kung karon nga Semana Santa mag-uban, naay panaghiuli, magbungan og lutog si binignit, kanindot sa panaghiusa, pulo sila nabusog. Una patong letra, panagdait, panaghiuli, panaghiusa sa Semana Santa. Sa atong pagsaulog nining balaang semana, andam unta kita sa pagdinawatay sa kahimtang o kinaiya sa usag-usa. Andam sa pagsagubang sa mga kalisdanan nga atong maagian. Andam sa pagpasan sa gitawag nato nga krus. Andam, be ready sa pagpasan sa krus. Be ready sa pagsagubang sa mga kalisdanan nga mag-agian. Kalisdanan sama sa tumang kainit. Bantay mo, andam-andam ta. Andam kita sa pagdinawatay sa kahimtang ug kinaiya sa usag-usa. Matag karon ug unya nga amanggi mga kinaiya nga di nato ganahan. Pero igsuon man nato siya, ginikana nato siya, inyo silang mga anak. Atong ilhon ug dawaton ang iyang pagkasiya.
Samot na kung andam siya sa pag-usab, ayaw dayon i-misinterpret. Murag na agi ni pangayoon ay, ngano ka ni, unsa kay nakaon. Ayaw, dawata ang maong tao o isig katao kung andam siyang nag-usab, andam sadtang mudawat niya pag-usab. Okay, duha na lang ka letra. Hapit na human ang wali. Kay dugay bayatang nahuman sa atong ebanghelyo, mubo ra gining waliha karon. Kamong naa sa balay, ayaw lang kaayo paundayunan, ayaw lang kaayo pagdugay o duka-duka diha. Hapit na ni mahuman. Sa atong pagsugod o pagsulod nining balaang mga adlaw, lig-on nga pagtuo ang atong paningkamutan nga mapuy-an. Dili unta kini mawani sa kabisi niya nato niining si manahuna o baka sa kanindot kay bakasyon ra ba ni? Sus! Basin mawa ta sa unsay atong gipaningkamutan niining balaang mga adlaw, lig-on nga pagtuo. Magmalig-on ta sa atong pagpadayon sa atong pagtuo. Ug ang maong lig-on nga pagtuo, magdala ka nato sa ligdong nga pagkatawo. Kaligdong nga klase sa kinaiya. Ligdong nga pagkatawo. Bantay sa taaning si manahuna, basin mausad ni tinggimok sa mga mangumpanya. Ay, tanawa unsa sila kaligdong sa ilang paghangyo nga magpapili. Hinaot ang atong lig-on nga pagtuo, dili matuis sa klase sa kinaiya sa mga magpapili. Dilhon unta nato ang kaligdong niya, kaligdong sa matag usa. Wali rani sa Semana Santa. Mupadayon ako. Mga igsuon, kining balaan nga semana, manghinaot kita, nga makita nato ang atong kaugalingon, nga mahisama kang Kristo. Mahisama kang Kristo. Mas masuod kita kang Kristo. Mauni higayon nga makakita ta sa pagpasakit, pagpakamatay, ug pagkabanhaw, mga gutlo sa kinabuhi ni Kristo nga unta ato usab nga makita ug mabatunan kita nga nagsunod niya, mahisama kita sa kinaiya ni Kristo. Tanawa ra gud ang second reading karong Dominggoha. Nindot kayo pagkaasoy ni San Pablo. Unsa nga kinaiya ang gibatunan ni Kristo, mahisama, maliwat unta ta niya. Kay ngano gud si Kristo man ang prinsipe sa panagdait. Si Kristo man ang andam nga mipas-an sa krus. Si Kristo mao'y atong lig-on nga kasaligan ug sandigan. Hinaot, mga panghinaot, malaumong pag-ampo sa atong pagsugod sa balaan nga semana. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mo balik siya, aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay.
nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Ang atong hari misulod na sa iyang syudad. Ang atong mga lukay ug mga singgit sa pagpasidungog, nagakawagtang samtang ang mga pulong sa ebanghelyo, nagasugid kanato sa sugilanon siyang kasakit ug kamatayon. Ato karong dad-on ang atong mga pag-ampo ngadto sa amahan, pinaagi siyang anak nga iyang gitugyan alang kanato uban sa gugma nga dili nato masabot. Muingon kita, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga nagasunod sa atong maluluwas, sunod ni ining Semana Santa, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran nga nangita ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-antos sa bisag unsa nga mga sakit, magampo kita sa Ginoo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapamalandungon ug mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Alang sa kapahulayan sa mga matuuhon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo ug Amahan, uban sa malinaw nga kaisog nagpakamatay ang imong anak alang kanamo. Hatagi kami og bahin sa iyang kusog samtang among gipadangat nga na kanimo ang among mga pag-ampo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining ako ug inyo nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, ang pagpasakit ug pagpakamatay ni Jesus imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo. Kung kamira, wala kami mahimo, apan tinabangan ining iyang hingpit nga sakripisyo, makabuot unta namo ang imong gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan, ug nabasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busawan sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, buyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini
Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Jose Palma, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsubong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan. Ubusa, mangahas kita sa pag-ingon.
kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sido sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag, inig suunay. Panag ka. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod niining balaang mga gasa.
Ang kamatayon sa imong anak nagahatag kanamog paglaom ug naglig-on sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdala unta kanamo ngadto sa kaluwahasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo na kaninyo. Ug manalangin kaninyo sa kanunay ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo.